Gibabagan sa mga residente, environmental ug energy advocacy groups sa San Carlos City, Negros Oriental ang plano sa San Miguel Corporation kon SMC ang pagpatukod og mga fossil gas power plants sa tibuok Pilipinas. Sumala sa Power for People Coalition ug Protect Verde Island Passage nga mibabag sila sa plano sa SMC nga makadugang lang kini sa polusyon sa kahanginan ug makapasamot sa problema sa climate change. Plano sa Reliance Energy Development Incorporated ang subsidiary sa SMC Global Power Holdings Corporation nga magtukod og 300 megawatt liquefied natural gas combined cycle power plant sa San Carlos City, Negros Oriental. Sa kasamtangan, naga-operate ang SMC og 1,200 MW fossil gas power plant sa Barangay Ilihan, Batangas City ug magtukod og laing 1,750 MW nga liquefied natural gas plant sa naiskutang lugar. Sumala ni Jerry Arances, ang convener sa Power for People Coalition, nga ang pagtukod og fossil gas power plant mo resulta sa sobrang pagdepende sa mga fossil fuels ug posibleng pag-atubang sa sagunson nga pagtaas sa presyo sa elektrisidad tungod sa nagtaas nga presyo sa krudo. Matud ni Geraldo Alminaza, ang obispo sa San Carlos, nga ang pagtukod sa nisgutang planta sa isla makaguba sa paglaom nga mamahimong 100% renewable energy powered ang Negros Occidental. Sumala sab sa usa sa mga miyembro sa Youth for Climate Hope, anaa sa 25 hangtod 35 katuig ang operating lifespan sa usa ka fossil fuel powered power plant. Babag sab kini sa nagpadayong pagbutang og mga renewable energy infrastructures sa Negros Occidental ug sa uban pang mga isla nga makatabang sa Pilipinas nga mamahimong 100% reliance sa renewable energy taliwala sa hagit sa climate change. Pero sukwahi kini sa plano sa Department of Energy nga padaghanon pa ang mga LNG o fossil fuel power plants sa nasud isip paagi sa pag-diversify sa pagkuha og mga source aron makahimog igong power supply ang Pilipinas. Apan gibabagan kini sa mga nagpakabana sa kinayahan tungod kay walay kalahian ang coal o fossil fuels sa mga energy sources nga dali mahurot og duol sa nagtaas nga electricity rate ug makadaot pa kini sa panglawas. Sa gipagulang pahayag nitong Martes, misaad si San Miguel Corporation President Ramon Ang nga padayon ng SMC nga mag-invest sa Pilipinas isip kabahin sa ilang saad nga maghimog daghang oportunidad sa paglambo sa ekonomiya sa nasud ug sa panginabuhi sa katawhan. Plano sa SMC nga magtukod og 31 ka mga bagong battery energy storage system facilities aron makahatag og bastanting supply sa kuryente sa mga probinsya ug makapadaghan sa investments sa renewable energy. Mag-invest sab sila og bagong base load capacities pinaagi sa paggamit og natural gas aron matubag ang panginahanglan sa ekonomiya sa nasud sa mga mosunod nga mga katuigan. Sumala sa report sa Institute of Energy Economics and Financial Analysis, gihimo unta isip last resort sa nasud ang paggamit sa natural gas tungod adunay posibilidad nga mamahimong dependent ang Pilipinas sa fossil fuels sa mga mosunod nga mga dekada. Bisan pa man dili carbon intensive ang natural gas, makahatag gihapon kini og greenhouse gases tungod sa iyang ginapagawas nga methane sa kahanginan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.